Mga kaigsunan na nga ito ang scripture karong gabi diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 versikulo 12 hangtod sa 15. Hanggang Diyos ay makilala. Ingon din mga kaigsunan kay kining pag-alagad ninyo dili lamang magsangkap sa mga kinahanglan sa katawhan sa Dios, kundi mo sangput usab sa madagayaong pasalamat ngadto sa Dios. Og tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alagad, daghan ang mapasidungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa gidawat ninyong ebanghelyo ni Kristo. Og sa inyong pagkamahinantagon kanila og sa uban pa. Busa uban sa dakong paghigugma magampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya kagipakita sa Dios kaninyo. Pasalamatan nato ang Dios niining bililhon kaayong gasa. Ginoong Dios nga labing gamahanan, nagapasalamat kami kanimo. Himo Ginoo ang imong mensahe karon. Maghatag kanamo Ginoo kagawasan. Maghatag Ginoo kanamo og kanamo Ginoo kagawasan. Og salamat kay Ginoo masabtan karong gabi. Ang imong mga mensahe pinagi sa pagtudlo kanamo sa imong gahom sa balang espiritu sab. Og salamat kay Ginoo magapaminaw kami uban ang abli nga igdulungog ug kasing-kasing og gunahuna Ginoo. Salamat kay Ginoo mong ginahinginlan ang buhat sa demonyo sa ngalan ni Jesus nini nga gabi. Lumako malagiw ka demonyo sa mong taliwala. Salamat Ginoo sa mong pagagamahanan karon. Dalaygon ka sa ngalan ni mo Ginoong Jesus. Amen. Once again mga kaigsunan, mayong gabi sa ato mga suging tigpaminaw ni nga itong programa. Mayong gabi sa inyong tanan. Okay mga kaigsunan, maminaw kita sa mga mensahe mga kaigsunan, no, sa pulong sa Ginoo nga maghatag ka nato mga kaigsunan o katinawan, no, sa atong kinabuhi samtang napagitan ning kalibutana. Okay, may gabi kay Madam Bibian. O gasa sa Dios mga kaigsunan. Unsa man ning gasa sa Ginoo? Daghan kayong gasa mga kaigsunan nga giandam sa Ginoo. Apan ang mga gasa nga atong isgutan karon mao kini ang gasa mga kaigsunan nga makapahimatngon kanato aron makabaton kita og kaluwasan. Kung wa pa nimo matagam ta igsoon ang kaluwasan karong gabi, matagam ta man nimo kung ikaw maminaw niini. Okay? Manay mga kaigsunan ang gasa sa Dios. Dagan kayo mga gasa mga kaigsunan. Kung magisgot ta gasa, no, kanang gaps mga kaigsunan, wala na'y bayan. Wala na'y bayan. Ang gasa sa Ginoo mga kaigsunan, walay bayan. Ang kaluwasan, walay bayan. Ang kinabuhing, walay katapusan, walay bayan. No? Ano mga kaigsunan? Imo lang siyang dawaton, ingon nga imo personal nga manluluwas, alagaron nimo sa kinasing-kasing, ug tun-an nimo ang tanan nga mga mensahe niya nga tinuod, dinha ka mga kaigsunan makabaton og kagawasan. Daghan mga tao mga kaigsunan, no, nag-atog simbahan, no, nag-atog simbahan mga kaigsunan apan giulod na silang daan. Munay kuyaw mga kaigsunan ha, munay kuyaw, no. Munay mga kaigsunan ang delikado sa kinabuhi sa tao nga nag-alagad ta, no, nag-alagad ta igsuon unya giulod na diay ta, no. Muna nga dili maayo mga kaigsunan kini atong pagpangalagad nga dili sigurado. Kinahanglan mga kaigsunan siguroon jud tani kay nakataya din mga kaigsunan ang kinabuhing walay katapusan. Nakataya sa atong pagalagad mo ni mga kaigsunan pangitaa si Kristo. Tungod kay si Kristo ang tinuod nga maghatod kanato ngadto sa malipayong kinabuhi. Si Kristo mga kaigsunan ang maghatod kanato ngadto sa kasiguruhan, ngadto sa kagawasan, ngadto sa kausaban sa kinabuhi. Wala na ilain mga kaigsunan. Kaya ang Ginoo lamang, siya lamang mga kaigsunan ang bugtong makausap sa kinabuhi sa tao. O dili igsoon atong relihiyon, dili ang atong relihiyon mo'y makaluwas, makausap sa kinabuhi sa tao, kundi ang gisulti sa pulong sa Ginoo. May daghan mga kaigsunan relihiyon karon. Apan ang relihiyon ngailang giantuan, walay kasiguruhan, walay kasiguruhan igsoon kay ngano man, walay kausaban ng kinabuhi. Igsoon kung nangalagad ka, nga walay kausaban imong kinabuhi, dakong pangutana igsoon. Dakong pangutana. Kaya nagyon ang Biblia, except the man be born again, he cannot see the kingdom of God. Wala makaigsunan kita, tawag unta nga mga born again. Hallelujah. Wala makaigsunan na, timan na nato kanunay.
Na kang Kristo ang tinuod nga sa pagpakatao pag-usab. Yon ang Juan 3:3, dili nato makita ang Ginoo, no? Kung dili ta matao pag-usab. Kung dili ta mausab, kung dili ta mabago, klaro kayo. Igsoon ang gisulti sa Biblia. Muna ang tao nga nag-alagat, sige katog simbahan, sige katog simbahan, sige katog Domingo, unya wa mausab ang kinabuhi. Ha? Takot pangutana. Useless ang imong pag-alagad. Muna makaigsunan ko na kang Kristo, si Jesus lamang ang bugtong makausab nimo, ang bugtong makausab nako, ang bugtong makausab natong tanan. Kung ang imong dalan igsoon, hiwi ang dalan nga imong gisupay karon, pangitaa ang tulid nga dalan, kaysa tulid nga dalan, dito ka makatagamtam o kasiguruhan sa kinabuhi. Hallelujah! Mga kinima kaigsunan nga itong kinabuhi, no? Gitagaan ta sa Ginoo og libre nga gasa. Walay bayad, kinabuhing walay katapusan, di ni pwede bayaran. Ha? Walay bayad makaigsunan, kining kaluwasan. Ngayon mga kaigsunan magbayad aron maluwas sila. No? Magbayad sa ampo aron maluwas sila. Igsoon dili ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong pagdawat sa Ginoo, ang imong pagiguban sa Ginoo, mo na sigurado nga maghatod kanimo ngadto sa kausaban, ngadto sa kasiguruhan, ngadto sa kinabuhing dayon sa imong kinabuhi. Hallelujah. Para mga kaigsunan, sultihan ko kamo, dili ta mahimong gawas nun kung magpabilin ta sa hiwi nga pagtulunan. Dili ta magmalipayon, dili ta mga kaigsunan, makabatulong kasiguruhan kung ang atong gitugpahan. Nga simbahan, di mao. Ako mga kaigsunan, ang tinuod nga simbahan si Kristo lang. Si Kristo lang igsoon ang tinuod nga simbahan. Dili ang relihiyon. Daghan mga kaigsunan mo yun, kaning among relihiyon, pag makasimba mo nini, 100% maluwas na mo. Daghan kayong relihiyon, nagsingon niya na. Daghan magpaisiatab, nga ang among relihiyon mo na dyan makaluwas. Igsoon, dili, sayop na imong gisulti. Kay daghang relihiyon karon mga kaigsunan, di na maihap. Pila na ka-relihiyon karon dinhi sa kalibutan, daghang mga hiwi nga pagtulunan, kay ngano man wala sila masubay sa pulong sa Ginoo, wala sila may subay sa Biblia, wala sila masubay sa gisulti tinuod sa pulong sa Ginoo. Mao ni dinhi mga kaigsunan, dinhi sa Biblia, mao ni ang maghatod kanato sa kinabuhing walay katapusan. Ayon ang imong relihiyon. Kaya na relihiyon mga kaigsunan, wa maghatod o kausaban sa kinabuhi sa tao. Hinoon nagtukmod, hinoon sa kadautan. Nagtukmod sa kadautan sa tao. Mga kaigsunan, bantayanan nato na. Mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, gitagaan ta gasas Ginoo. Mga kaigsunan, kanang gihatag. Halimbawa mga kaigsunan, doon ako ihatag sa inyo. Magtunol ko sa inyo. Kung di ninyo ni dawaton, di yun ni mainyo. No? Di nyo na maimo igsoon, mapan, kung imong dawaton, akong gitanyag nimo, maimo yun na. Amen? Wala mga kaigsunan, si Kristo, mianhi sa kalibutan. Mianhi sa mga kaigsunan, ngadto sa mga nangawala, ngadto sa mga nasalaag. Mianhi ang Ginoo mga kaigsunan, aron tagaan kita kinabuhing maragayaon. Mianhi si Jesus, aron tagaan tagagawasan. Mianhi si Jesus, aron makabaton ta kabaguhan. Wala mianhi si Jesus, aron pagubas sa kinabuhi nimo. Kung dili mianhi siya, gianhian kaniya, pila ka tuig ng milabay, aron ikaw makabaton sa kausaban, makabaton kabaguhan sa kinabuhi. Hallelujah. Wala mga kaigsunan, delikado kayo. No? Kung atong kinabuhi, sige tagsimba, sige tagsimba, sige tagatog simbahan, sige gluhod dito, sige kampo dito. Kanya wa sa batong kinabuhi, walay kapuslanan. Wala makaigsunan ang gasas Ginoo, di na kinahanglan bayad-bayaran pa. No? Di na kinahanglan makaigsunan bayaran pa ng gasas Ginoo. Ang kaluwasan nimo di na pwede bayaran. Ayaw pag-ampo nga magpaampo karon ka maluwas, ang imong kalang karon maluwas, dili na mao igsuon. Di na mao. Ang tinuod nga kaluwasan, gitanyag ni Kristo walay bayad alang kanimo. Dawatas Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, pasudla si Kristo sa imong kasing-kasing, papuya siya sa imong kasing-kasing, pagpatudlo sa iyaha kanunay, pangamuyo siya kanunay, pagpangandoy nga mausab ka sa imong kinabuhi, igsoon si Kristo, ug ang balang espiritu, may bugtong makausab sa kinabuhi sa tao. May makiksunan kita, dili man ta automatic mausab, di ba? Di na.
Di ko mo ito makagsunan nga automatic ta mausab. Doon hinay makagsunan. Hinay. No? Ato masabtan ang pulong sa Ginoo hangtod nga makabatuntag kagawasan, makabatuntag kausaban sa atong kinabuhi. Hallelujah. There is power in the Word of God. Hallelujah. Doon ay kausaban nimo, doon ay kausaban ako kung atong pamation ang pulong sa Ginoo. Dawata si Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, ipalista ang imong ngalan dito sa kinabuhi, dito sa libro sa kinabuhi, ug alagaras siya. No? Alagaron nato makagsunan ng Ginoo. No? Kanang sureball nga pagpangalagad, ay nang alagad-alagad lang. Kanang sureball jud nga pagpangalagad. Amen. Manay mga kaigsunan, nagasa sa Ginoo. No? Kung ikaw igsoon, no? Kung ikaw gikapuyan sa mong kinabuhi, dinhi sa kalibutan, kung ikaw gikapuyan, giandaman ka sa Ginoo gasa, nga mao ang kapahulayan. Hallelujah. Mana mga kaigsunan, kining tao nga walay pahulay, sige lang kagubot ang ilang pamilya, no? Sige lang away ang panimalay, sige lang mga kaigsunan o binugnuay, walay kalipay, walay kalinaw, walay kadagaya. Igsoon kung ikaw gikapoy, ing na ang Ginoo, Lord, gikapoy na kuaning kinabuhian, isurrender na sa Ginoo, kay ang Ginoo lamang maoy makahatag nimo kapahulayan. Mga kaigsunan, kung ikaw gikapuyan sa imong problema, dulang Ginoo. Kung ikaw igsoon gikapuyan sa imong kasakit, sa imong mga kasakit diri sa kalibutan, dulang Ginoo igsoon. Kung ikaw gikapuyan sa gipas-an nimong sala, ing nang Ginoo, Lord, kapahulayan taon ko ani akong sala. Sa manang sala nimo igsoon. O nakabalon naman taon sa sala, no? Kanang sala nimo igsoon nga imong ginabitbit nimo kada adlaw. Ginapas-an nimo kada adlaw, surrender na sa Ginoo. Ano mayon ka ba, Lord, sigurado ba ka ako sa akong kinabuhi? Igsoon ko nakapangutana ka kung sigurado ba imong kinabuhi? Nako, pangutan na gyud nagklaro imong kaugalingon ug ang Ginoo. Kung ang imong kinabuhi igsoon wa pa mausab, no? Ibugatan pa ka sa sala, napaka sa bisyo igsoon, napaka sa kahugawan, nakapas paghigugma sa kalibutan. Nako igsoon, ayaw pabilin diha, surrender sa Ginoo, hural sa Ginoo, duulang Ginoo, simbahang Ginoo, kay andam siya mudawat kanimo. Yun ang Mateo chapter 11 verse 28 to 29. Atong basahon mga kaigsunan ang Mateo chapter 11. On sa gingon mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Mateo chapter 11 verse 28 to 29, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Nganay mga kaigsunan, dunay kagaan. Duang problema mga kaigsunan, dili man na mawala, pero dunay kagaan tungod kay nganuman naa si Kristo sa atong kinabuhi. Hallelujah! Ano mga kaigsunan? Pagkabulahan nimo, pagkabulahan ako, pagkabulahan natong tanan, mahimutang bulahan kung kita mag-surrender sa Ginoo sa tanan natong gipasan. Hallelujah! Wala tay mahimo mga kaigsunan kung wala ang Ginoo. Wala tay mahimo kung wala ang Ginoo. Walay kapahulayan kung wala ang Ginoo. Mabitaw mga kaigsunan, tingala ta, no, daghan kayo mga tao nga nabugatan, no? Tungod sa kabugat sa ilang ipasan, hala ilang ipakamatay. Magpakamatay mga kaigsunan kay pagtuon nila, wala kasulbaran sa mga problema. Aban sultihan ko ikaw, dunay kasulbaran sa itong mga problema na si Kristo naghulat sa imong pagtawag, naghulat sa imong pagdangop kaniya. Duulas siya, kay andam siya nga modawat kanimo, andam siya nga motabang kanimo, kay ang atong Dios matinabangon sa tanang panahon. Hallelujah! Mga naman kaigsunan ang gasa sa Dios. Kabugat, isang at sa Ginoo, no? Isang at sa iyahang abaga, ihatag sa Ginoo ang tanan. Ginoo, nara akong problema, Ginoo. Ingna ang Ginoo, Lord, sulbaran ni. Ikaw na'y bahala ni. Adunay kasulbaran diha sa Ginoo. Kaya nag-promise siya. Basta mo duol ta sa iyaha, 100% kita iyang tabangan. Hallelujah. Mga kaigsunan, ako,
Dili man kay ako rin nakasinatig problema. Kamo po, di ba? Kitang tanan, nakasinati nini mga problema. Apan sultihan ko ikaw, kung doon na tayo Ginoo, ang tanang kasulbaran, o ang tanang problema, adunay kasulbaran. Muna promise niya makagsunan. Okay? Muna saad niya, makita, tagaan niya kagaan sa atong gipasan. Igsoon ka ng imong sala, nga nakabugat sa imuha, no? Kanang imong sala nga nakabugat nimo, ihawas na. No, kuhaan na igsoon aron ka magmalipayon. Ikaduha nga kaigsunan, no? Dinhi makaigsunan sa wala pa diha sa pagkamatarong. Ha? Sa wala pa diha sa pagkamatarong, ang gasa sa pagkamatarong dawata gikan sa Ginoo. Hallelujah. Abi ninyo mga kaigsunan, daghan kay mga tao nga gimatarong sa Dios. Daghan kay mga tao nga giusab sa Dios. Kana sa Apostol Pablo mga kaigsunan, unsa na lang na siya kamangtas mga kaigsunan. Oh, mangtas kay sa mga kaigsunan, mupatay siya sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Sa unang panahon, apan sa dihang siya giluwas sa Ginoo, sa dihang siya gitawag sa Dios, giusab siya sa Ginoo, gibagho ang iyang kinabuhi, ug siya nahimong alagad sa Ginoo, ug siya karon igsoon nagbilin og mga maayong legasiya aron kita makasundog kaniya. Nga kun ikaw anas pagkadautan, gitawag ka sa Ginoo diha sa pagkamatarong. Hallelujah. Wala makagsunan sa Apostol Pablo sa una. Di pa siya apostol. Saulo pa siya. Grabe, manglulutos siya sa simbahan. Manglulutos siya sa mga Kristohanon. Pamatyon niya mga Kristohanon. Gani makagsunan. Apil siya pirma makagsunan. Sa dihang si Esteban. No? Apil siya pirma makagsunan. Ngapat yun si Esteban pinagi sa bato. Apan makagsunan. Sa dihang siya naglakaw padulong sa Damasco. No? Yun ang Acts chapter 1 verse 1, Acts chapter 9 verse 1 to 31. Kung inyo nang basahon mga kaigsunan, dito mga kaigsunan, ang kinabuhi ni Pablo, giusab siya sa Ginoo, gibutaan siya sa Ginoo, no? Aron makailas siya sa Ginoo. No, daghan pamagi ang Ginoo mga kaigsunan, no? Daghan pamagi ang Ginoo. Usahay bunalan ta, usahay latuson ta, usahay kusion ta, aron mahimatngon ta. Mga kaigsunan sa Apostol Pablo tungod kay tinawag sa Dios. Ha? Gibutaan sa igsuon og nakit-an niya ang Ginoo ngayang gilutos, no? Nakit-an niya, nailhan niya ang Ginoo ngayang gilutos. Pagpangutanan niya kinsa ka man, ako ang Ginoo ngay mong gilutos. Mao to mga kaigsunan, nakabaton sa kausaban, mao to daghan ng kay siyang lakaw sa dihang nakabaton sa kausaban sa kinabuhi, nagwalay sa kamaturan, giwalay niya ang pulong sa Ginoo, giwalay niya ang mensahe sa kabaguhan. Mao to mga kaigsunan, si Apostol Pablo nahimong apostolis. Nahimo siyang apostolis ug daghan siyang natuan nga mga lugar sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo. Siyang pagkailado mga kaigsunan, siyang pagkamangtas sa unang panahon, aban sa dihang siya gibag-o sa Ginoo. Nailado na po siya nga siya alagad sa Ginoo, nga kusganon, matinun-anon, walay ko kahadlok sa pagsangyaw tungod kay hanuman na sinati niya si Kristo siyang kinabuhi. Wala ba kaigsunan kung ikaw, no? Tan-aw nimo makaigsunan unsa naman niya akong kinabuhi. Igsoon walay imposible sa Ginoo, usbon ka sa Ginoo, giyahan ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo, kun unsa man ka kahugaw, unsa ka man kadautan, kun imong sundo ng Ginoo. Kun imong sundo ng Ginoo, ang Ginoo gyud mag-usab kanimo. Hallelujah. May gabi sa akong agaw, no? May gabi kay Ate Elina. Wala makaigsunan si Saulo, hugaw kayo sa saunang panahon sa pananaw sa Dios. Aban sa dihang siya gitawag sa Ginoo, sa dihang siya giluwas sa Ginoo, nabag-o siya og sa iyang pagkabag-o, iyang gisulti ang kamaturan og siya may kabaguhan siyang kinabuhi. Wala makaigsunan si Sakyo, no? Si Sakyo makaigsunan usa sa gibag-o sa Ginoo. Kana si Sakyo makaigsunan usa ka tikasan, usa ka tikasan, usa ka tax collector makaigsunan. Buat pasabot, corruption, kurakot mga kaigsunan, kini si Sakyo. Apan sa dihang siya gitawag sa Ginoo, sa dihang siya nangandoy sa Ginoo, sa dihang siya nangandoy nga makakita sa Dios, gitawag sa Ginoo. Giingnan Sakyo naog diha, kay adto ko mo adto sa imong balay, dito ko mo dayon sa imong balay. O mo na makaigsunan tungod kay welcome si Sakyo, iyang panisakyo anhidri, og dito niya gikumpisal sa Ginoo, no? Gikumpisal niya sa Ginoo, iyang paniya Ginoo, balikan ko ang akong gitikasan sa akong mga nakawat nga to kanila. Wala makaigsunan ang Ginoo maghatag na itong kabaguan.
Kung ang imong kinabuhi karon grabe kay kadautan, grabe kay kakahugaw, tan-aw nimo evaluate nimo, Lord, hugaw man jud ko kayo. Hugaw man jud ko kayo, Lord. Igsoon, ingna Ginoo, change my heart, Lord. Change me, Lord. Kung willing ka mag-aksyonan, magpausab sa Ginoo. If you are willing to be changed by God, He is able to change you. Hallelujah. God is able to change us. Basta willing lang tayo mag-aksyonan, basta maduol lang tayo sa Ginoo, wala imposible sa Dios, pwede kang baguhon sa Ginoo, bisan unsang orasa. Duulang Ginoo, simbahang Ginoo, sangpitang Ginoo, ingna ang Ginoo, Lord, gusto ko makabaton kausaban. Igsoon, dili ta perpekto. Kung doon na pa kay sakit karon, doon na pa kay kanabang butang nga wala kahimot is Ginoo, ingna ang Ginoo, Lord. Usbain taon ko Ginoo, ug ang Ginoo mag-usab kanimo. Hallelujah. Wala makaigsunan gasa sa Dios. Kining kabaghuan na to, gasa ni sa Ginoo. Grasya ni sa Ginoo. Wala makaigsunan, maingon ta, pag nanatas Ginoo, nanatay kausaban, makaingon ta, lahi ragyod ang kinabuhing na Ginoo. Lahi ragyod ang kinabuhing walay Ginoo. Wala makaigsunan, bulahan ka, bulahan ko, kay kita nakailaw Ginoo. Kaya nga atong Ginoo, nagausab sa kinabuhi sa tao. Wala makaigsunan, gasa sa Ginoo, kanang kausaban nimo karon. Na? Kung nausab ka na karon, gasa na sa Ginoo. Kung wa pa ka mausab, isuon ang gasa sa Ginoo, anda mihatag kanimo nga mao ang gasa sa kausaban sa kinabuhi. Milagro man kay sunan, no? Kanang kabaghuan, milagro ka na. Wala man kay sunan si Rahab, usa ka babaeng kanang sa harlot man kay sunan. Ug sa tuwa pa na, no? Kini si Rahab man kay sunan, usa ka babaeng uwagan. O sa kuwan pa makiksunan, diya sa tagong pa, sa bisanasa, kanang burikat bitaw, no? Yung nga burikat, apan sa dihang, siya makiksunan, midangop sa Ginoo, mitamod sa Ginoo, iyahang gitabangan makiksunan, kadto mga tao nga nag-espiya. Giusab sa Ginoo, ug nakabaton sa kabaghuan sa kinabuhi. Wala makiksunan, bisan on sa patakadautan, no? Bisan on sa pakatakahugaw. Yun ang Isaias 1:18. Bisan pag-unsa takahugaw, no? Bisan unsa takahugaw sa unang panahon, kung mayon tas Ginoo, Lord, buyan ko niya akong sala, usba ko. Ang Ginoo karon dayon mousab sa imong kinabuhi if you are willing. Hallelujah. Ano makigsunan? Ang kausaban wala sa atong reliyon, kundi sa atong nadungog ngagikan sa Biblia. Hinumdumi hangtod ang tao dili magpakatao pag-usab, dili siya makadawat sa kinabuhing dayon. Kadto akong gisulti kaganihang buntag, no? Kadto akong gisulti makaigsunan, kung nagkinabuhi pa ka atong mga butanga, no? Kung nagkinabuhi pa ka igsoon atong mga butanga, wala kay luna sa harian sa Ginoo, ha? Unsa man ni makaigsunan? Kung naakaani nga batasan, napakaani ang kinabuhi, wa kay luna sa harian sa Dios. Dili ako nagsulti, ha? Ang Biblia, ha? Ang Biblia makaigsunan nagsulti. Basahan nato kini. Sayon kayo pag ila. Sa buhat niya ito nagsunod. Sa tawhanong kinaya. Makita kinadihi sa malaway, hugaw, ug hilas nga mga buhat. Wala makagsunan si Paulo sa una. Si Saulo sa una, Si Saulo sa una, grabe kay kahugaw. No? Grabe kay kahugaw. Wala makagsunan tungod siyang kabaghuan. No? Tungod kay sa gibago. Tungod kay duna pa'y panahon sa pagbago sa kinabuhi. Siya nakabaton o kausaban. Paano yung makaigsunan? Yun ang pulong sa Ginoo. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Igsoon kung nagsimba pa kag Diyos-Diyos, nako, 100% igsoon, impyerno ka. No? Ayaw nagsangpit lang Ginoo, katong nasa langit. Yun ang buhat 4:12. Ang sagingon dito, wala na laing ngalan nagihatag sa kalibutan aron makaluwas sa tao, kundi ang ngalan ni Jesus Christ. Wala na lain, bugtong makaluwas na to. Ha? Wala na lain, bugtong makaluwas na to. Ha? Kung nag-isulti makaigsunan sa Ginoo, siya lamang ang bugtong manuluwas, siya lamang ang dalan sa kamaturan. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Wala na pangalan nga lain. Wala na pangalan ni bisan kinsa. Wala na pangalan ni bisan kinsang tao diri sa kalibutan. Wala na pangalan makaigsunan bisan santos pa na. Wala na labot sa kaluwasan nimo. Ang Ginoo lamang ang bugtong manuluwas sa kinabuhi sa tao. Dili ang ubang pang tao nga ginasimba sa mga tao ning kalibutan. Hallelujah. Si Jesus Christ lamang makaigsunan, wala na ilain. Wala pag di ka makabaton ni Jesus, no? Kung doon na pa kay laing Dios, di jud ka maluwas, no? Daghan mo ingon kining among relihiyon na dinhiyang tinuod, wala.
Igsoon, daghan kay mo claim. Apan unya, moabot raw niya makaigsunan, maingon sila. Uy, naaraman diyan tinuod nga Ginoo. Mo na igsoon, ikaw ug ako bulahan tungod kay nakailata ni Jesus Christ. Makaigsunan sa laing bahin, akong ipaila-ila kaninyo si Jesus Christ. No? Gusto na ako mailhan ninyo pag-ayo kung kinsa si Jesus Christ. Ha? Si Jesus Christ, makaigsunan, malumo, mahigugmaon, nagatudlo sa paghigugma, dili sa paghigugma makaigsunan sa kalibutan, kung dili paghigugma sa kaaway. Nagtudlo si Jesus Christ, makaigsunan, sa pagpaubos, pagkamapainobsanon, o sa dili pagpanimalos. Na yung mga relihiyon, makaigsunan, no? Aw paghilabtan ta, pat yun ta, di ba? Ha? Paghilabtan ta, naman tayo mga pusil, no? Muna makaigsunan, delikado ba yan ng relihiyon nga magbit-bit o pusil ng mga leader, no? Kami makaigsunan, mga pastor, wa na yun may laing armas, ang amo rin yung pagkamaayo. Kung doon na pa yung mga simbahan, magunit-gunit pa na mga pusil-pusil bitaw, nakadungog na mong balita, makaigsunan, nga doon na yung leader sa mga simbahan, makigirag mga pulis, pagkamali, makaigsunan ng mga pagtulunan. Asa man na, no? Di ta na mo tundog, di ta na mo sundog, makaigsunan, nagingon sa Ginoo, kung kadtong kung ang inyong naong sagpaon, ala, ipasagpa po ang tuo. Kung wala, ipasagpa ang tuo. Kung tuo, pasagpa ang wala. No? Grabe, sakit kayo, mga kagsunan. Ngayon dito, higugma ang imong kaway, pasayluang, pakana. Napoy relihiyon, mga kagsunan, ayaw, patyon na to. O, nga nung pamatyon man nila mga Christian. Nga nung na may relihiyon, pamatyon nilang Kristohanon. O, di ba? Ay, son, Jesus Christ, wala magsulti niyan. No? Kung makasasala ta, dili ta pwede husgahan sa tao. No? Wala si bisan kinsa nga magusga nato. Wala makaigsunan, kung nagsimba pa tag Diyos, no? O naapatas pagpamarang, no? Kanang mga mamamarang, niya pa nagbingkil, kanang kasinahon, kanang sigitag kapungot, kanang kahakog, no? Kining kahakog, kining pagkabahin-bahin, o pagkapalahubog, pagkamaputuyanong sa lawas ng pangandoy, o guman pang mga butang asama nini, busa pasidanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat nini mga butanga, walay dapit saging harian sa Dios. Dili ako nagsulti ha, kung naghimo kaniya ng salaa, no? Nagyapon ka kanimo ang kapungot, kahakog, pagkasinahon, pagkamapahitason, panagbingkil, panag-away, kung napakaniyana, gihapon ng utod karon, nako, makaluluoy kay igsoon. Ha? Biyain na, pagbag-o, og diya kang Kristo nato kana makaplagan. Kini mga kaigsunan, kini si Rahab usa kini kataong hugaw, apan giusab sa Ginoo, gibag-o siya sa Dios, gipasaylo sa Ginoo. Wala mga kaigsunan, si Sakyo, unsa sa katikasan, apan giusab gyapon sa Ginoo. Si Saulo mga kaigsunan, unsa sa mangtaso ng panahon, no? Apan sa diyang siya gibago sa Ginoo, gitawag siya sa Dios, gibago siya. Ha? Wala makaigsunan, gasa sa Ginoo kanang kabaguan. Ako sa unang panahon, no? Grabe po ko sa una. Grabe po. Apan salamat sa Ginoo kay gibutan na jud ko niya. Kay wa pa siguro ko mo pastor, no? Wa pa siguro ko gitawag sa Ginoo, wa pa ko giusab sa Ginoo nako. Unsa na lang ini akong kinabuhi. Hallelujah. Wala makaigsunan si Job, no? Si Job mga kaigsunan, giusampod ang iyang kinabuhi. Wala mga kaigsunan sa panahon ni Job. No? Si Job mga kaigsunan, sa taliwala, sa daghang pagsulay, taliwala mga kaigsunan, sa dagkong kagulanan, giusab sa Ginoo ang iyang hunang-huna sa paghimaya, kanunay sa Ginoo, taliwala sa mga problema, taliwala sa pagsulay. Igsuon, gasa ng kapagkamalipayon, gasa ng pagkamapatuya, magkamapadayonon sa pagpangalagan. Si Job mga kaigsunan, sa dihang sa gisulayan, no? Sa dihang niabot kaniya ang problema, daghang pagsulay niabot kaniya, wa jud si mubiya sa Ginoo. Wala. Ginangawala yang anak, yang mga kabtangan, yang kahayupan, yang kinabuhi, no? Ang iyang health mga kaigsunan, nadaot ang iyang health, pero wa gid sa mosurrender sa Ginoo. Nagtawag gihapon sa Ginoo, bisag ingnan na siyang asawa, "Uy, Job, balikasan ang imong Ginoo, ang imong gilagaran, di man din na katabang." Yung paniyang kung dawat ka lang ba di ay sa mga maayong utang, o dili sa mga problema, o dili sa mga kabugat, mga kasakit, no? Gingnan niya, yung paniya, yung prinsipyo, natao ko dili sa kalibutan nga hubo, mubalik pod ko dito sa langit nga hubo pod.
Mubalik pod ko nga to sa yuta nga hubupod. Wala makaigsunan ang prinsipyo ni Job. Grabe kayo, kamalipayon. Na kaniya makaigsunan ang kalipay siyang panginabuhi. Na kaniya igsoon ang pagkamatarong. Bisan naon sa nasigsoon, nakabalintuwang na yung kinabuhi, daghan kasakit yung nasinati, daghan problema yung nasinati, aba nagpabilin siya sa Ginoo. Tungkol kay nasayod siya nga kung siya mag-alagad kanunay, kung magpabilin siya sa pagpangalagad sa Ginoo, kung magpabilin ang iyang pagtuo sa Ginoo, magpabilin po ang Diyos sa paguban kaniya. Mga kaigsunan, never quit ha? Ayaw quit mga kaigsunan. Ayaw quit because quitter never wins. Hallelujah. Dili magmadaugon ang muundang sa pagpangalagad. Mga kaigsunan, walay undangay. Samtang may kinabuhi, taigsuon, di ta muundang. Ha? Samtang may kinabuhi ta, dili ta muundang sa pagpangalagad hangtod sa pagbalik niya. Iyon ba yan mga kaigsunan, no? Iyon ba yan mga kaigsunan, no? Iyon ba yan niya mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo? Nga kung kita magpabilin, no? Nga kung kita magpabilin, mga lagad kaniyang matinud-anon, dunay blessings ni Lord ngayang ihatag ka na to. Hallelujah. Muna mga kaigsunan, no? Magpabilin ta sa Ginoo. Kung wala pa ka sa pagkamataro, panganduya ang pagkamatarong, pangayuan sa Ginoo ayon ka Lord. Gusto ko magkinabuhi nga malipayon. Gusto ko magkinabuhi nga malinawon. Gusto ko magkinabuhi nga kanabang dunay kadagaya sa akong kasing-kasing. Wala mga kaigsunan, ang Ginoo mag-bless na tong tanan. Hallelujah. Wala mga kaigsunan, ikatulo, no? Sa mga naa sa kagubot, kaguliyang, mga kasakit, ang Ginoo nagsulti, no? Iyang paniyan sa John chapter 14 verse 27, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Muna gingon mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Muna mga kaigsunan walay rason ngano ang tao magkadunay na sa kagubot. Hallelujah. Iyon sa John chapter 14 verse 27, on sa gingon mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili, nga ingon, nga kahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka, ug ayaw kamog kahadlok. Mga kaigsunan, kung napaka sa kaguliyang karon na ang Ginoo, dili kaangay mabalaka, kay nagbilin siya kanato, naghatag sa kanato, ug kalipay sa atong kinabuhi. Hallelujah. Wala mga kaigsunan, no? Lahutay tas pagpangalagan. Yung paniparere, no? Ang magpabilin hangtod sa katapusan mamaluwas. Pabilin ta mga kaigsunan sa pagpangalagan. Wala mga kaigsunan, kung anatas kaguliyang hinumdumi, ang Ginoo nagbilin kanatong kalinaw, naghatag kanatong kalinaw. Walay rason nganong magkagubot ka. Walay rason nganong magubot imong hunahuna. Walay rason nganong magubot imong kasing-kasing. Na ay Ginoo nga naghatag natong kalinaw. Mga kaigsunan, usay mabati nato ang kagulanan. Usay mabati nato mga kaigsunan ang gitawag nga kanang kasakit, no? Mga balatian mudangat kanato, pansalamat sa Ginoo tungod kay siya nagpabilin nga naghatag og saad kanato nga dili ta niya biyaan ni talikdan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mga kaigsunan, ayaw kamog kahadlok kay na ang Ginoo andam nga mutabang, mugiya, muguban sa atong kinabuhi. Panahon mga kaigsunan sa atong kaguliyang, no? Kung doon na kay problema, ayaw karatol. Ha? Ayaw karatol. Kung doon na kay mga pagsulay, ayaw karatol. Kaya nag-ingon ang Ginoo sa 1 Corinthians 10:13. Dili tatagaan sa Ginoo, no? Dili tatagaan sa Ginoo problema nga dili nato makaya. Katabangan tas Ginoo panahon nga doon na tayo pagsulay, nagsaad sa kanato mga kaigsunan nga kita iyang ubanan, no? Taliwala sa mga kasakit, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, ayog surrender kay naa tay Ginoo nga andam nga mutabang kanatong tanan. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Wala mga kaigsunan, no? Kung daghan ka karon, no? Kung daghan kag problema karon, wala ra na sa problema ni Job mga kaigsunan. Wala nga atong kopyahon ng kinabuhi ni Job. Ha? Atong kopyahon. Kunon sa kamay ng tuson si Job, dapat ingon ana punta kamay ng tuson. Kung ana ang perseverance nga na sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, bisan naay problema, naay mga pagsulay, naay mga kaguliyang usahay, magpabilin jud ta dapat sa Ginoo. Ayaw kahadlok igsuon, ay nagpromise siya,
No, gibilin na sa atuwa ang kalinaw. Gibilin na sa atuwa ang kalipay. Managingon makaigsunan diri sa John chapter 14 verse 27. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Hallelujah. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Gibilin na ni siya sa atuwa karon. Muna makaigsunan gasa sa Ginoo ang pagkamalipayon. Iyon ang Pilipos 4:4, paglipay kamo. Husbon ko pagingon, paglipay kamo. Igsoon, kitang kinabuhing Kristohanon, bisan tuod, wala taw sahay. No, sahay makubsan ta igsoon. No? Makubsan taw sa lapi, apan matingala ng uban, malipayon maghihapon. Bisag pumbre igsoon, malipayon maghihapon. Hallelujah. Kaya nga naman, nasayod ta, nga ang Ginoo gyud na kanunay kauban nato. Muna makaigsunan taliwala sa mga kagulanan, problema, ang Ginoo gyud nag-anda mong kalipay kanatong tanan. Hallelujah. Muna makaigsunan ko, no, sa mga tao nga wala pa makadawat ni Kristo, sa mga tao nga nangita ni Kristo, makaplagan nato si igsoon. Kanos aman, kanos nato makaplagan si Jesus, kung imo siyang ablihan sa imong kasing-kasing. Makaplagan nimo si Jesus Christ, kung imo siyang ablihan. Abi ninyo makaigsunan ingong pinadayag 3:20, si Jesus Christ nagapanuktok, nagapanuktok sa atong pultahan, nagapanuktok sa pultahan, nagapanuktok sa atong kasing-kasing. Gusto siyang musulod, gusto siyang maghari, gusto siyang mamuhat sa atong kinabuhi. Apan kung dili nato siya ablihan, kung dili nato sa tagag higayon, kung dili nato sa tagag higayon, dili nato makaigsunan makaplagan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Manay makaigsunan gusto sa Ginoo nga ikaw, mudawat kaniya. Gusto sa Ginoo nga ikaw, mualagad kaniya. Igsoon alagara si Jesus Christ. Only Jesus Christ ang alagara. Ayaw na ng lain makaigsunan. Si Jesus Christ lang yun. Ang alagara igsoon kay wa nay lain nga gustong alagaron nato siya lamang. Kung napakayalagaron, pasensya ka na. Mabuto niyang panahon. Inaw daghan na ingon nga, daghan ang sangpit ka na kung Ginoo, Ginoo. Muna makaigsunan, dili ka kadawat. Hindi ka kadawat sa mga blessing ni Lord. Di mo matagamtaman ang kinabuhing walay katapusan. Tungod kay nga naman, wa man ka, musangpit ka niya. Muna makaigsunan ka itong nangita ni Jesus Christ. Yung pa sa Psalms 145, Psalms 145, naara siya makigsunan, nagahulag. No? Duol siya sa mga tao nga nagasangpit kaniya. Duol ang Ginoo sa mga layo. No? Duol ang Ginoo makaigsunan sa mga nalayo sa unang panahon. Sangpita siya. Yun ang Isaiah chapter 65 verse 1. Matag-adlaw siya nagpangamay kanato. Matag-adlaw makaigsunan siya nagapangamay kanato. Hallelujah. Wala makaigsunan nagapangamay siya kanton nga di ta moduol hangtod nga way mga tao nga moduol kaniya. Mabot ang panahon niya kay wa ta moduol sa yaha. Mo na delikado. Mingon ang Ginoo wala kay klaro. No? Wala makaigsunan. Salamat sa Ginoo nining taknaa karon sa gagabhion. Hallelujah. Hinaton ta makaigsunan, dawaton nato ang gasa. Gasa sa kinabuhing walay katapusan. Kanos anato kini madawat. Madawat nato kini kinabuhing walay katapusan. Kung nato siyang alagaron, kung nato siyang dawaton, kung ato siyang hatagag higayon sa atong kinabuhi. Hallelujah. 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 Hatagig higayon, mga kaigsunan, si Jesus. Kano saman, ayaw dugaya, dapat karon. Ayaw pag-apaabot mga kaigsunan, no? Nga wala na ang imuhang mayong lawas, ayaw paabot igsuon, nga wala na kayo niya'y kusog, mapay pangalagan nimo, wala na kay kusog. Nako, mga kaigsunan, samtang himsog pa ka, samtang may panahon pa ka, nga muadto, musimba sa yaha, pangitaa ang Ginoo, kay siya andam, nga mutabang, andam siya mudawat kanimo. Igsoon, dili lisod, no? Dili lisod pagdawat ang gasa sa Ginoo. Dili lisod ang pagdawat sa gasa sa Dios. Nga mga kinabuhing walay katapusan. Dawata siya, hinulsuli mong sala, baguhay mong kinabuhi, uban sa Ginoo, alagara sa kinasingkasing, wala na kay laing sangpiton, siya lamang dinha mga kaigsunan nga pamaagi, makaplagan nimo si Jesus Christ, ug ang kinabuhing walay katapusan, imong maangkon. Daghan nagatawag ka na kung Ginoo, Ginoo, no? Daghan kayong relihiyon sa kalibutan.
Apan kung dili si Kristo ilang gialagaran, wala sila'y katapusan. Walay kinabuhing, walay katapusan nga ilang matagamtaman. Tungod kay nga naman, dili man mao ang Ginoo nga ilang gialagaran. Hallelujah. Malama kaigsunan ko, diya kang Kristo. Ayaw pagdugay, dawata siya, higugmaa siya, alagari siya, kay mao kana ang bugtong, no? Mao kana ang bugtong nga gipangita sa Ginoo kanimo. Hallelujah. Hatagi sa higayon igsoon sa imong kinabuhi. Karon ang panahon, no? Karon ang panahon sa pagpangalagan. Ayaw na mga kaigsunan, pagpaabot pa, no? Sa uban pang panahon, karon ang adlaw sa kaluwasan, ug wala na lain pang adlaw, no? Basin og maigsoon di nakakamata, no? Basin og maigsoon di nakakamata. Karon dayon ing nang Ginoo, Lord, dawata ko. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ilista ko Ginoo sa libro sa kinabuhi. Basin nun niya igsoon, no? Basin nagdahom ta nga mo graduate ta ba? Mura ka na nag-eskwela ta, ngaygo na ta magpa-enroll. Yawa ta mga lagan, no? Dili gyud ka mo graduate makaigsunan. Dili ka makahumag grade 1 kundi ka magpa-enroll, kundi ka mo eskwela. No? Yun na po mga kaigsunan. Dili ta makagraduate, no? Kung dili ta magpa-enroll o maskwila. Ang kinabuhi nato igsoon, dili ta makakita sa gingharian sa Dios, kung dili ta dawaton si Jesus Christ, kung dili pud nato si alagaron sa kinasingkasing. Alagara ang Ginoo, work out your salvation with fear and trembling. Dili enough mga kaigsunan nga midawat ka lang kaniya. Kinahanglan imo siyang alagaron, imo siyang simbahon, imo siyang tagbuon dito sa simbahan, imo siyang adtuon, no? Muadto ka dito aron magsimba, aron magdaig kaniya. Hallelujah. Ayo pagbababag igsoon, no? Kining pandemic karon, dili nato ni himuon makagsunan nga rason nga di ta kasimba kay kinibuhat sa demonyo, kining sakita gihat sa demonyo sa kalibutan aron ang mga tao mabugnaw sa pagpangalagan. Igsoon na yung pagbugnaw-bugnaw sa pagpangalagan. Di ta magbugnaw-bugnaw sa itong pagpangalagan. Mga lagad ang mainiton. Mga lagad ang kuskanon. Igsoon. E mao kini ang ginapangita sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Mao kini mga kaigsunan, hatanging higayon si Jesus karon. Hallelujah. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Hallelujah. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Magampo ta. Hallelujah. Manay mga kaigsunan, giandam na ako ning hataging higayon si Jesus karon nga dumala sa kinabuhi ko. Gasa sa Ginoo nga ikaw iyang dumalahon, no? Gusto sa Ginoo nga ikaw iyang dumalahon. Gusto sa Ginoo nga ikaw magpadumala kaniya. Hatagi sa higayon kanon sa samtang may kinabuhi pa ta, samtang may kusog pa ta, samtang may oras pa ta sa pagpangalagad si tatagan ta ug panahon si Jesus. Kay mao kini ang iyang ginapangita sa atong kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Himua kini nga mga mensahe, Lord, nga maghatag og kausapan sa kinabuhi namong tanan. Lord God, naara ka, kalipay, kalinaw, kausaban, kinabuhing dayon na kanimo kini. O na Lord, hatagan ka namong higayon nga modumala sa among kinabuhi. Bless us, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo, sa mong pagkamaayo. Dalaygon og dalaygon ikaw sa walay katapusan. I-bless, Ginoo, ang matag-usa nga nakapaminaw nini mo mga mensahe karon. Samtang kami may panahon, Lord God, alagaron ka namo, simpahon ka namo. Samtang kami may oras pa sa pagpangalagan, samtang kami may oras pa, may gininhawa pa, may kusog pa kami, Ginoo. Alagaron ka namo, hatagan ka namo, higayon, matagkaron og unya sa among kinabuhi. Bless us, Lord. Hallelujah. In Jesus' mighty name, panalangin ni Ginoo ang tanan nakadungog sa mga mensahe. Sa ngalan ni mo Ginoong Jesus. Amen.